Sausa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kathy. Sa di pa nako isugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, kalihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Maging sino ka man. Mga paliwanag mo. Recorded by Radio Mo TV. Si Mark Dewey, ang imong classmate sa high school ba? Aw, Mark, ikaw di ay ni. Nanawag lagi ka. Kuan ba? Nagsabot ang uban na itong mga classmate nga magtapok-tapok ta. Katurgong mga suod na to. Mo ba? Ato ha? Oo, sige, kanos aman. Ugma sa gabi eh. Kat, ikaw lang unay mahibilin din sa ato, ha? Nga naman, ma. Muadto ni si Papa nimo sa probinsya. Kaya namatay ang niyang igagaw. Pila masad mo kaadlaw dito, ma? Ay, duharami ka adlaw dito, nak. Maong ikaw lang unay mahibaw din, he. Sige, ma. Laay man sa ningo tay kauban sa bahay, uy. Hala, karon man da itong gabi ang giingon ni Mark ang magtapok-tapok ni. Ugma para pag pauli sila sa mama. Ako lang tawagan si Mark P, nga dili ko makatambong. Hello? Hello, Mark. Pasensya na ha, nga di ko makatambong sa itong tapok-tapok, Royn. Ha? Kinsam nini? Si Kathy ko, uy. Di mo ko si Mark. Kinsa rin palihog. Si Arnel ko eh. Ay, hala. Didi ka si Mark? Ay, abi na kong si Mark ka, kay mo magod ning nambera ang gigamit sa iyang pagpanawag nako. Iyar mo ko itong gihuman akong cellphone kay ang good sa load. Mao ba? Pasensya na ha. Okay na eh. Pwede hatagan lang ko nimo sa number ni Mark? Ay, gusto. Number nito sa akong amigo ko dang akong gigamit si Arnel. Mao bitaw iyang giingon ako. Mark, pasensya na ka ha, nga wa ko makatunga sa itong tapok-tapok. Unsaon man gud nga may gilakaw sila si mama, importante. Okay na ka, Dre. Sa sunod na lang, basin may time ka. Ay, salamat, Mark. Uy, hala. Ni-text man yung amigo ni Mark ako, si Arnel. Hi, Kath. Kumusta? Di ka busy? Pwede kong manawag ni mo? Ako ng kalingawan, Bi. Pawa sa kalaay. Ay, salamat nga nakikistorya ka na ako ron. Ang sari naman tuyo na ako, Nel. Walang. Gusto lang ko mag-friend mo. Kaya kung okay ra nimo. Ay, okay, ragid ka ayo, uy. Pila day mo edad? 20. Ikaw? Magbuwang ko nimo gamay. 25 na ko. Ba pa? Nakatay mo ba? Ugma, nga naman. Magkita kong tata. Kaon-kaon lang ko tagod. Yan, istorya. Kana kung okay ra nimo. Sige, magkita ta. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman ka ni Arnel? Ingon siya, ani mo magkita sa terminal sa jeep. Ay, nanawag ay. Hello, Nel. Hello, Kat. Asa na ka? Diyan ako sa terminal sa jeep. Sige. Paabot ako kadiyot ha. Doon lang kayo ko. O sa'yo magisulob, uy. Nakapuha kong t-shirt. Unya, ito mga kong pantalon. Ay, ikaw. Unsa may mong gisulog? Spaghetti kog black, nag-shorts ko. Dalit ako ni mong mailhan kay taas ang akong buhok. Sige. Paabot ako kadiyot. Sige, bye. Adto lang kumupundo sa kanaugan sa mga pasahero, Pin. Hinay na naog nga puwa ang t-shirt. Unya itom ang pantalon. Pasig, siya na niya. Ginoo ko. Yay, patay. Kimpang ang nanaog.
Ginoo, di lang intaw na siya, ha? Ayaw lang intaw. Ala intaw, kimpang intaw. Salamat. Salamat kini sa ilog na siya. Naibaon na og macho. Ya, gwapo. May untag si Arnel na ni. Ay, nilahos man di ay. Di man di mao. Ako lagi siyang paabutin. Kung mapauli mo di ko rin ba? Sabi? Ikaw si Arnel? Yes, ako. Di ba ni Agi naman kag ganina din Ako kita itong ni Agi. Nakakita na ko nimo pero nilaos lang ko sa CR kay nanudlay pa ko. Okay. Matured na siya pero gwapo. O niya, asa man taron? Agad ako nimo. Okay. Mangita lang tao gatong kakanaan kay gigutom sad ko. Ikaw? Muinom ka ba, Kat? Gamay. So okay ra nimo nga muinom ta bisag gamay lang gud. Okay ra, pero ayaw lang hard ha. Okay, sige. Wait, marag nalipong na ko, Nel. Kag gamay ato yung ginom, nalipong na ka? Lipong raman, pero dili hubog ha. Nga, kaya pa makaha. Kaya pa hinoon. Okay, sige lang. Ako ra kang ihatod din pauli nimo. Nel, mangutay na ko ba? Ayaw lagalain ha. Unsa man na? Minyo na ka? Ha? Di uy. Uli taon ko no. Sure ka? O lagi. Yun na pa. Anong nangutanam ka na? Basig mabugnuan ko si mo asawa ba? Ay kabala ka. Uli tao ko, Kat. Basta ha. O lagi. Sige, ato rin tiwasan na nga itong giinom ay kay mupauli na ko. Nel, ingon ka imo kong ihatod sa amo. Nanuhit pala kita ining kwarto. Away lang na una taggamay ha. Una tang mauli. Basig, makasukan kasi mong mama ba? Nga nakainom ka nga pauli ka. Sige. Baway lang sa ako. Okay. Arnel, Kati, iyakan ng kukunin mo. ganyan ko gusto mong kakusap mo case ni mo. Sabi ko sa kumuha to ni mo, Kat. Kati. I'm sorry. Huwag ka masuko na ako. Sa man sa ako kay nakikita o nakikinom ko nimo. Nakuha naman ko nimo. Ngayon taong dili ko nimo pasagdan kung pananglit na mapdos ko. Ay, kabala ka. Pwede ka na ko pasagdan kung pananglit. Magbunga man nga itong gibuhat. Salamat na. Pila naman ikaadlaw nga akong gipatig nga. Luwag kaya akong ginawaan. Kathy? Ma, Unsa man? Mabdos ka? Namabdos na ka sa imong kalaagan, ha? Klaruhan na, ha? Pagpalit og pregnancy test. Positive. Kinsay amahan na ng imong gisabak, ha? di na ko uyab, ma. O sa dili uyab? Nihayang ka lang nga dili nimo kaila? Mapasaylo ako. Sa din ako kay nakikita ko bisag dili mi uyab. Pangitaan ng tawhana. Kinahanglan nga manubag siya siyang gibuhat nimo.
ay noon nga may umaabot ang tang anak. Nalipay ka nga mapdos ko. O, Kati, kay dugay na ko nangandoy nga magkakitaw ganak. Nga sa ato pa, andam kang mga sawa na ako. Oo, kay may tulbago naman ko nimo. Pero, kuan, may itog anday ko nimo. O, kinaot nga makadawat ka na ako, ha? Oo, sa mana. Dili tinuod na 25 anyos pa ko. Ha? Pila tayo mong edad? 40 na ko. Unsa? Maguwang ko nimo 20 ka tuig. Makadawat ka na ko, ha? Okay na, oy. Di mo sa nailhan na 40 ng imong edad. O ganahan sa tsukog magkuwang na akong edad. Aron ako datuin. So dawat na ko nimo, ha? Dawat ka ayo. Arnel, I love you, Kati. I love you too, Arnel. Ang pag-ibig ay sadyang kanya. Manalang gani nga sa akong pakiat, nakatulong kog lalaki nga miseryoso na ko. Karon may usa na mi kaanak. Wasa ko magmahay kay pinanggabay ko ni Arnel. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Atas klase. O kuya, ha? Di mo mag-eskwela, JB. Pa, Di mahimong nga mo eskwela mo doha. nga naman pa. Eh, kanindot ko ninyo. Una-unahon ninyo ng eskwela nga, tuwa mo'y daghang gunahon. Dong, paeskulahan lang ng mga bata. Kaya nakaandam naming taon na sila, oy. Dili. Why mo eskwela ninyo? Adto mo sa baol og pangguna mo. Loya na to kuya, no? Sige lang tag-absent. Tinahin mo dong. Kaya masuko man na itong ama-ama kung mga eskwela ta. Anong nagbinya mo sa beses mag-usab, eh? Kung pamatay si Papa dong, yung tana maminyas mama ko sa ba? Ayam ko kayo batasan ninyong nabana ko. Yan na pagreklamo dong. Sige, ato na ning dalion ning atong pagguna aron makauli na ta. Taon na. Kunang na kayo na si Jimmy, oh. Ayo paglaban-laban ha. Apilon ti karon. Oo, sa misas kung anak kay mo mga taon ng gikulata. Hanggaw ni. Wa mahuman ang akong gisugo nila nga gunahon. Kaya naglangay-langay ni. Paklo ning naggo. Magsigim gumingulong pa kay init man kayo. Amo tubag ka pag yun. Tapulan ka lagi. Inaya tambal ma. Kay sakit kayo. Anak, pasaylo ako. Sa ako kining tanan. Ma, Kung wa pa ko nagminyo o pag-usap, humanamatay si papa ninyo. Di tingali mo maingon ini. Di tingali mo daog-daogon sa inyong ama-ama. ma. Nga na nagminyo malay ka pag-usap. Gisakitan ko sa kamatayan sa inyong amahan. O sinito na ang miam-am na ko. Isagot ko nga magminyo mi. Aram may mabuhi na to. O karon, nagmahay ko anak. Tungod sa bati niyong batasan. Nagtampol na tama. Nga mausap si Papa Lito. Ug dili namin niya daog-daogon. Maadto ko sa ilang ng bising. Oh, Magunsa mo ko dito pa. may gikuha ko nga kwarta. Ug ako tong giingnan nga bayaran tong kwartaha. Pinaagi sa paguna nimo sa ilang baol. Unsa? Pila man sa'yo mong gikuha pa? Gamay raw 500 ra. Unsa? 500? Unya, ako lang gunahan? Pa, unsa naman ako pang eskwela pa? Wa pa ba ako makagraduate sa elementary? Di ka na mo eskwela. Ha? Muundang ka na sa ibang pag-eskwela. Ug ayaw gyud kog supaka ha. Aron di ka na nako pabunog. Recorded by Radio Mo TV. Paita niya ang kayong tangay. Magsige mo lang kong guna ini. Di na ko maka-eskwela. Jimmy! Hala, si Aileen. Anong niya mo ni siya? Ha?
Paundangon man kong papalito. Luuyan ni mo, uy. Nang tanam manggod ang atong ma'am. Ina lang nin nga, paundang na ko. Maguna na lang ko. Ha? Uy, tayo ka ba kung magsikilang ka uguna din sa ato sa bukid? Nga, magunsang ko ba'y? Nga di naman ko pa eskulahon sa kong ama-ama. Layas na lang din Ha? Layas pa ka. Luoy kay ka, uy, kung magsikilang ka uguna din Nga, asam ko paingon. Kuyog na sa Cebu. Sibo? Oh, God. Ayaw pag-antos din uy. Kuyog ta. Karong kadlawon, mubalik po sa Cebu. Kuyog ta. Sige ba'y, magkuyog ko ni mo. Maadto ta sa Sibo. Ano yung trabaho din, ba'y? Manghugas sa mga sakyanan? Ubay, nindot pa ning trabaho abay kaysa mo na ka. Kay kung makaul ng tag-iya sa sakinang na imong hugasan, naamang kay tip. Pag binutan lang yun din aron makauyon ni mga atong amo. O ba'y? Nagdako na lang ko hining pagsige na kukhugas og sakyanan. Umsab ko'y laing kasudlan ng trabaho. Kaya wang ko'y krado. Sila sa mama. Kumusta naman ka sila? Malangit ko sa kong amo. Madawaw ko sa amo. Ay, salamat nga nibalik ka na anak. Kadako na di ay mo. Pasaylo ako, ma. Nanibiya ko din sa ato. Nga wa mo nang hidin mo. Okay ra anak, nakasabot ko nimo. Og nawa lang sa lang akong kabalak kay kahibaw kong nagkuyog mo ni Jimar dito sa Cebu. Kuya, samot dito ka gwapo. Ikaw yun, no? Imo ko nga tika-tika na. Lagi, gwapo dito kuya. Pero mas gwapo ko ni mo. Ma. Haim day si Papalito. Duga namin nagbuwag anak. Kay nakita kong wag kay maayos ang putan. Kumupadayon ni mag-ipon, kay magsigim lang ni og away. Og wa na kumahibaw kong hain na siya karon. Mao ba? Maayo hinuon, ma. Ayaw ka bala ka anak. Mahimo ka na mo pondo rin sa ato. Kay wa na ang tao ng pasakit nimo. Ha? May nang regards na ko? O kuya, Kisa man? si Aileen. Aileen? Katungod kong classmate sa elementary? Abi na ko, nagkalimot na tanako. Hindi lang mahitabo nga malimot ko naman. Kumusta naman ka? Dagalang gihapon. Nagpaabot ni mo. Ha? Bitaw, oy, kumidya na to ha. Sige na, oy, sultihi ko kung ansi mong kahimtang pagbiya ni mo din sa ato. Nausan ko. Hindi naman ko makalimot ni Aileen. Magsige naman ko kunahon niya. Nahigog nga nakako niya. Oh, Jimmy, Pasaylo ako lang nga. Bahalag masuko ka na ko. Gusto kong mahibaw ka nga. Mahal ta ka. I love you. Jimmy. May paglaong bakulin. Gagakos ng kukunin mo. O si buat pasabot ng inyong pagkakos na ko. Dili ba klaro nga may gusto sa puni mo? Ha? Tinuod ka? O Jimmy, ganahan sa puni mo. Sugad-sugad may pata. Pag nalipay ko nga nibalik ka din sa atong dapit. Aileen. Jimmy. I complain, you know how I love to complain. Nalipay ko nga sa kong pagbalik sa among dapit, nagkauyab mi ni Aileen. Karon, minyo na mi, ug may usa ka anak. Dinilang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ito man niya galang ni Jimmy nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang di pangayo, awit nga nagalahan, God gave me you. God gave me you to show me what's real.
Kaagi kibato na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabo sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose L. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, tagang salamat sa inyong pag... I love you, Paul. Rani, Manay tinuod, Paul. Dugay na ko nga nakagusto ni mo. May chance ka ko. hatagi lang sa kugigayon sa pagkunahon na Arana. Sige. Okay na, Paul. Huwag siya ko magdali. Makapaabot ako hangtod kinusa ka maluin ako. Ug nanawa man ko na ni mo sugda si Rani nga nahibaw man ko nga may gusto kaniya. Wa lang. Nga naman ko no. Di na ko ganahan di uy nga ako siyang subtong dayon. Kay basin di binuang ra ng iya diri nako. Ako sang tugkaron ko tinuod bagri ang gugman ako. Sa ako hinawang tanaw dahil buutan na si Rani. Kung isa mahitabuin nga manguyab sa nimo kung wa siya mahigugman nimo. Mga akong tambag nimo no, ayaw na napaanto sa ang tao. Paul, tao-tao dong ko nangyayabing mo. Wapid ka maluin ako. Kuan man. Sugta na ipawan ko, Paul. O niya. Konsepto di ka. Dili ka ako mo binuangan. Huh? Dili ko nimo pasakitan. Di ko na mahitabo tuloy kay love na kayo ka. Basta ha. Promise na nimo ako. Na dili ko mo binuangan. Oo lagi. Ako na isa mo. Nga. Ano saman? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oran, ako na kagisugot. Salamat, Paul. Pero man lagi kang ihatod ni Rani Apol. Asa man uyab na mo? Oma. Isa mong uyab. Tapos, grabe. Opa. Dugay-dugay naman siya ng uyab na ko, og bago sa ako siyang gisugot. Mau ba? Wa ba kay pagsupak pa nga nagkauyab ni Rani? Wa man. Puta naman mata. Salamat pa. Maino nga, may pagsupag ang mga ginikanan sa itong relasyon, Paul. Nakita tingali nila imong kabuotanan. Aw, butan, gininoon ko. Yan, Paul. Love na kay ka. Huwag dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Salamat, Ran. Paul, tao-tao dumagta nga nakauyab. Magninyo lang ta. Ha? Nagkataas na ba yung itong edad? Kung ako gusto nga, magninyo na ta. Kaya na di ko naman buyuan. Aw, payo kayo. Oh, sige. Magbinyo ta. Huy, hinahinaya ko na ko. Nangipin ko na nangkod na kita ka. Nga asawa na ka. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta na kong minyo, Day? Okay na, Day. May pakaday na kay pamilya ako in town, huwag ito mahalin. Hoy, pag minyo na ko, no? Kisa may akong minyuan, o may nasaag na ako. Oo, tuwat lang, God. Maabot na lagi na. Kumusta naman? Ang saman, wapa yung tikaw-tikaw diya. Kasi nag-ikaw-tikaw ba? Wapa ba tiki na sa inyong tiyan? Ay,
Wa pa man dong, uy. Sige, bitaw ko paabot na mamabtos ko kay ganahan kay kumati man og bata. Ako sabay. Lami, yung ikog ko sa atong anak eh. Sige lang dong, magpaabot lang kita. Basin palig maluoy na to ang Ginoo og hatagan na tanyag anak. Naaya ba ni nga ikauban din sa payo eh. Kay si Rani, gabi ipa sa tumauli. Sorry ko silang yan eh. Ako pa ni mo, day, mangita kag trabaho. Ha? Pagita lang sa trabaho. Asa man sa kumangita trabaho? May pagpukuyo ka na ako sa Cebu, day. Na ako'y pasudlan ni mga tindahan. Ha? Tabangan ti ka nga makasudot trabaho dito. Kay mabalik mo ko sa Cebu. Sige, day. Manangit ko ni Rani. Imo kong biyaan din eh. Mukuyog ako ni Wena dong. Kaya naman sige kapasudlan ako trabaho dito. Ilain naman sa kuko sige pundo din sa ato dong eh. Mausugot pa lang ba nga mato kog Cebu? Di mo gid maayo nga muwato kag layo eh. Minyo na biyata. Dong, pagti lang gud ko. Dilaay nagagay ko din sa ato ba? Mayo na to kay may anak ta, kay malingaw ko. Unya, ano man di anak? Sige. Sige na lang eh. Amping biya dito ha. O dong. Salamat itaw niya kasuri kong trabaho din si po. Mawa na gid akong kalaay ini. Hi. Kagwapo niya. Ikaw na yung bagong nasa din eh. Yes sir. Ay pag-share na ko eh. Ay pareha sa tang trabahante din eh. Ako rin si Noel. Ikaw? Apple. Nya, kumusta man imong trabaho, day? Okay na, day. Nalingaw naman sad ko. Ug usa pa, di man sad kay Papo ang pwesto good. Mahinoon, day. Kumusta mo kanina, day? Okay na dong. Oo niya, kumusta mo lang imong trabaho? Nalingaw sad ko dong. Maayo no. Amping ya, ha? Salamat dong. Ikaw sad pagamping diha, ha? Oh, love you. Love you too. Imong ulab? Noel, Imong ulab ang imong gika-istorya? akong bana. Minyo de ka? Minyo taon. Atik sa day. Tinuod lagi. Ako bitaw tong bana akong ika-istorya. Mo ba? Minyo gide ka? Minyo lagi. Pero, wa pa mi anak. Nasa ato pare ay. Pwede rin ka na kung mailog ka niya. Ha? Joke lang eh. Dali na, manood ta sa itong trabahoan. Ayo. Unsa man ni? Nagbalik ko ganiya para atong snack ba? Ako kang biapilan. Salamat well ha. Paul, muli na ta? Oh well. Mo ba? Pwede manurot na ka diyon? Ha? At tulang ko ta sa pasagod, magpahangin lang ta ba? Sa istorya lang ta dito ka diyon. Mapauli na dahin ta. Oh, sige. Huy. Ganyan na pala ka rin sige tutok na ako. Naon sa ikaw, well? I love you, Paul. Noel. Naibaw ko nga dili niya angay kay minyo naman ka pero gusto lang di ko maibaw ka nga nakagusto ko nimo. Noel. Di man ti ka maangkon kay minyo naman ka. Grabe nimo. Malipay na ko kung nimo kong sugton. Naibaw mo ko ba nga may gusto sa ganako. Diyon sa manong pagkaibaw? Nakita na ko sa mong mga mata. Minyo na ko, well. Tao ra ta, Paul. Mubari ubog ma. Mong ayaw pugni ang imo pagkalimot. Uy, ayoko kakasawin na makakita na to. Dali, mamalhin ta.
Nakasako sa kumpana. Ay, kuyawan ako eh. Sira ni madaling nanawag. Hello, Dong. Hello, Day. Muna akong Cebu, ha? Ha? Noon sa ka? Murang ka og nakiyawan. Ha? Uy. Nakalitan ako pag-ingon ni mga nga mo ari kag Cebu. Magunsa ka dili sa Cebu, Dong. Ihangyo ko sa mong labaw nga anak ko magpasahin diha. Diha sa Cebu, aron di na ko malayo ni mo. Sige, Dong. Ako kang paabutan diri. Hindi ko palaan nga makisap magkakos niyo eh. Mauna ni ang katapusan ni mong pagkakusong pagtis na ako, Noel. Ha? Nga naman. Muundang ako sa kong trabaho. Aron dili na ka magkita. Nga naman, Paul. Muapas ang akong bahay din sa Cebu. O ano na siya magtrabaho. Maong ato na ning hulong mo, Noel. Hindi ka musugot ha. Dili ako. Nadotlan ako ni mo, Paul. Mahal sa di ka, Noel. Pero kinahanglang putlon ko ni pagbati kay dili ni makatarungan ng kriminyo ko. Kung dili pala tingali kong inyo, mahimong tugbangan ako ang ibong gugma. Pero sa man, ninyo man ko. Maong kalimti ko kay kalimtang tasagta. Paul. Ikaw ay dumating, mga paglalambing. Tungod sa gugma, nakasawa ako sa akong bana. Pero ako nang gibasulan. Ug sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyong sunda ang akong gibuhat. Paglikay mo nga dili mo makasa. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman higalan kaagi ni Apple nga taga Bohol apan aniya karon sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo awit nga nagalahan kung malaya lang ako. Malaya lang ako. Day, malait na gitaan ni ay. Exam pa ba yata? Mao lagi, uy. Nanatisi ko nga nagpadungay ay. Parahon na to. Kuya! Oh, mga miss, sakay na mo. Ay, salamat pagkasakay na kita, day. Kuya, dali sa pag-drive, yabi. Please, kay malate na good me. Sige, miss. May problema. Salamat ha. Plitin na mo iya, oh. Miss, pwede na ito mo kuhaon. Kada buntag, padaw sa eskwelahan. Para di mo maglisod og sakay ba? Mao ba, kuya? Sige, kuya, maayo pa. Hatagin na lang ko sa imong number, kuya, bi, para matextan ti ka ini kaugma. Day, in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver kanina, no? Unsa? Pag-sure na, day, uy. Bitaw! Sus, kung di palang tricycle driver ay ako di manguyab niya. Ano kung kisya, no? Pagilom, uy. Ikaw, gid, no? Abdi, gid ka basta gwapo. Uwa pa ba giday kay uyab, Sheena? Mama sad, uy. Kung naa pa magida, naunta na ako din sa ato. Ko, okay ra ko maguyab-uyab ka. Basta parehas ni mo nga engineer, ha? Ha? Grabe sad ka pa, uy. Pagani ko engineer. Nag-eskwela pa lang gani ko. Wala naman di eh. Padung raman sa dunya ka anak pohon. Pero pa, basihan magidain ng profession sa usa ka tawo pa? Oh, sa uban anak, dili. Pero ikaw nga doon nag-profession nga mahuman pohon. Dili ba rewarding po paminahon kung makabana kagsama ni mo profession? Oh, hinuon ma. Pero para nako ma, mas mumatter gid nako ang responsable og kugihan. Unsa man na profession pero tapulan gihapon. Di kay bang mudiskarte sa kinabuhi. Sheena. Teksan to na kong daan si Kuya Driver B. Magpakuha mig alas 7 sa buntag dinhi para sayo mo makaadto sa eskwelahan. Sakay na mo, mga miss!
Ay, salamat kuya ha. Nasayugit ka. Bitaw, kuya. Ano guna ni mo ya, uy? Gwapo kayo ka para mag-tricycle driver lang. Uy, day, paani mo ba? Ikaw pataklas kay kausahay. Sorry. Okay na. Ato, day. Ako na magandang magsigikuha ninyo. Mas maayo siguro magkailan na ita ninyo. Ako, day, si Ruji. Ako si Sheena. O gini ako amika, si Marie. Happy naman tayo Valentine's Day, day, no? Ay, mayroon tag mo hatag na kong flowers, uy. Ikaw, Gyoy. Hala, uy. Nindot sa feeling, day nga, mahatagan ka buwak. Nga naman, wa pa ka makasuway? Wa pa sad. Wa pa masako kasuyo kuyab. Oh, hinuon sad. Pero, day, I tell you, nice kit sa feeling nga nang makahatag di mo buwak. Promise. Day. Day! Hoy, ngano ka, oy? Naunsa ka, oy? Hala, wow! Nalay kay flowers. Kasi naghatag. Hoy, unsi ako, good. Para imo ni, no? Ha? Sorry. Lagi! Awara ko na nakabot nga name sa card, oh. Awa, ha? Ha? Kani, day, gibili naman ko ni sa guard. Nya, nakailaman ang guard nato. Ako na lang gisugo nga ipahatag ni mo. Mao ba? Diin, man siya gikan. Ambot! Dili man ipaybaw. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy, may paka na kay sikat admirer, day. Saba ko na day, uy. Binuang ra ni, uy. Oh, binuang good town. Ay, sa ding binuangan no, kay gastuhan magibuwak. Ka na kay gihatagan ka. Naagi na gusto ni mo. Day. Kinsa kay naghatag sa buwak nyo? Wa man sa ko nakabantay nga na nagsigigara-gara na ako sa eskwelahan. Ay, si Rogie man ni? Ang tricycle driver? Hello? Hello, Sheena. Nakadisturbo ko. Wa man. Nakay tuyo? Nanawag lagi ka? Gwan. Nadawat mo ang flower? Ikaw may naghatag? Oo, Sheena. Ang tinuod, nagagusto ko mo. Pasensya ha kung presko ko paminahon. Pero, di lang ko gusto nga naimahayan po ba? Tungod kay, wa ko makasulti sa kong feeling sa tao nga akong nagustuhan. Rogie. Nagkabala ka, Sheena. Wasa ko i-expect nga bisan usa ni mo. Nalipay na ko nga, nagkasulti ko na mo sa kong feelings. Rogie. OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? O, lagi tay. Hala, day, uy! Huy, in fairness ha, bagay ba ya mo? Gwapo ba ya siya? Pero, mausad lagi day, uy. Lisura sad ana, uy. Nahibawag ko mo kontra gid imong parents ana kay tricycle driver namang good siya. Day. Aw, unsa man? Naa kay na feel niya? Imo na kong gisugot. Rogie. Pero, di ka mauwaw. Usa ra ba ako ka tricycle driver? Nahibaw ko. Pero dili basihan ako ang profession sa usa ka tawo. Buutan ka og responsable. Ug mao na rason kung nga nakagusto pud ko nimo. Salamat, Sheena. Isaan ako. Nga, di ka magmahay sa mong pagsugot ako. Gaga! Congratulations! Nakagraduate ka ka! Salamat lang ka. Sheena, anak! Congrats! Naa nagyud ko'y engineer. Ma, pa, si Rogie ako uyab. Unsa? Nabuang ka naman siguro, Sheena.
Ngano ko rin daw ang tricycle driver lang imong giuyab, ha? Pa. Anak, naunsa ka naman in town, uy. Huwag yung ka makakitaglaing lalaki. Ma, mahal ako si Roji, ma. Kugihan siya, og labaw sa tanan responsable. Bisa nun sa pa isulti nimo. Engineer, dili tricycle driver. Ambot lang nimo sina. Wa gyud mi makauyon anang imo uyab. Pa. Langga, pasensya na kanilang mama o papa, ha? Kasabot ko eh. Expected na ni nga mahitabo. Langga, di pa niingon ka nga. Gusto ka makahuman nag-eskwela? Oo, ulang nga. Pero, mao lagi. Wa ko ikagasto para college. Maong high school lagi ko kutob. Langga, ako mo pa eskwela ni Mugtiwas. Ayaw lang ka eh. Gasto kayo. Kay ko baya. Mahal ti ka, Langga. Malipay ko nga makatabang ni mo. Langga, babae ka. Lain paminaw. Natong duha, ako ang mas naikaya. Kung na ako'y matabang ni mo, nganon di ba na ako buhaton, Langga? Langga. Langga, congratulations! Graduate na gid ka! Salamat lang ha. Ikaw ang hinungdan nga, nakahumag ko. Tungod sa mong paningkamot. Langga, karon kay graduate naman ko. Mangita og trabaho lang para makabawi ko nimo. O kung maigot ako tinikom, magpakasalata. Roger, I love you. I love you so much. Oh, Nak. Pa. Ma. Congrats, Ruji. Ma'am, Pasensya ka na namo kaniadto nga ubos kay nga mong pagtan-aw nimo. Pero karon nakita gyud namo nga kugihan gyud ka og determinado ka. Maong pasaylo ami kung nasayop mi sa una. Sir, nakasabot ko sa inyo ang gibati ito. O dako kay kong pasalamat kay dako kay natabang ang inyong anak sa kong na-achieve karon. Sir, ma'am, kung inyo lang kong hatagan ng chance, di gyud ako pasakitan ang inyong anak. Panggaon ako siya og mahalon. Wa na may pagsupak sa inyong relasyon, Roji. Basta kay tarunga lang gyud ang among anak. Salamat, Ma. Pa. Isaad na, ma'am, sir. Too many billion people running around the planet. Everybody deserves to love and be loved. Bisag na amal profession o wa, maong bilipid kaayo ko sa mga tao nga mudawat gyud kun unsa o kinsa ang tao nga ilang mahalon, bisan pa man kung langit ug yuta ang gintang sa ilang kinabuhi. Sa pagkakaroon, nagplano namin magpakasal ni Roji ug nalipay kay ko kay nadawat naman mi sa among mga ginikanan. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan, kaagi ni Siena ng taga General Santos City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Born for You. That I was born for you. Yes, I was born for you. Among kaagi, kibahatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handumanan sa Chris, unsa man? Okay lingaon? Kuyog ta? Ha? Asam ta? Na may liga sa Pikas Barangay. Kuyog ta na kay dagan kayong gwapa dito. Sige. Wata ka kay mag-ilis ko ka dito.
Tukuan lang kong tao din bay. Kami dagang mga tagalayang barangay bay. Na tanaw din yung liga. Dagang tao. Na. Ay, dito tadapit ay. Ay, dito kay landong kayo. Tana. Sige, tana. Dini ta. Dali. May dini kay kita kayong magduwa. Ay. Bitaw. Sige bay. Bagi guwapa oh. Ay, miss. Uy, Go. Uy. Iya, di ka? Joy, ikaw mo lagi na. Kinsa may kuyog nimo? Daghan mi, uy. Na ako mga gagaw dito sa unahan ay. Mo ba? Ay, ila-ila mo sa mga amigo day. Si Chris. Bay Chris, si Joy. Hi Joy. Hello. Ha? Ganahan Joy? Oo bay. Gupahan ko niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa iyong number eh. Wala problema. Ikaw pa. Nayara yung number oh. Nahibong ko ginsay na nawag na ako. Ikaw din ni Chris? Ako yung taon Joy. Di makag-number na ako. Nangayo ko ni Dudu. Wa ko makasamok ni mo Joy. Mo man. Di man ako busy. Onya. Okay ra nimo kung mag-story-story ta. Ay, okay na, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Unya, kumusta man mo ni Joy bay? Magsige na mag-story-story sa cellphone ba? Ya. Text sa istorya. May noon. Ya, sa may mong gilangayan dia. Ha? Ay, pagdugay-dugay bay, maunahan niya ka. Panguyabi na yun. Ha? Mo ari ka sa amo? Oh Joy. Kana kung okay ra nimo. Ay, okay naman. Ako itag sa ako address, ha? Nakatultol gyud da. Sayo naman tultulo ninyo. Unya, unsa may ato ni mo ron? Ibaw na tingali ka sa kong tuyo nimo. Nawag yung ko mahibaw. Kung magali ka makasulti gani. Sipatos nimo. Mauwa naman hinuha ko nimo. Uy, binuang ra to, uy. Bitaw, unsa di mo tuyo, Chris, nga niyam gyud kasamo? Manguyab ko nimo. Ha? Itaw. Mutugan ako nimo sa tinuod ha. Katungo natin nagkita. Wala ko makatulog tarong ato. Nagsige naman ko guna-una nimo. Chris? I love you, Joy. May chance ka ko. Kuning ang tikagwa. Oh, Joy. Uy, nagguba biyang na akong... Turong mo. Ano, naghiwi di ko man. Seryoso ni ako, Love ti ka. Bitaw, Chris, uy. Ganahan man sa kunin mo. Kung mao nga, uyab na ta. Oh, Chris. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Recorded by Radio Mo TV. Congrats bay kay uyab ng manday mong Joy. Salamat, ay. Ang pingi ng amiga na we. Ay, yung tao nagpasakit bay. Hindi ko naman hitabo, bay, kay love ka na ko sa Joy. Ako ni surprisahan si Joy. Ako siya nga tuon sa ila. Nga, di ko magpaypaw niya. Ito nga, ako siyang dadan o buwak o chocolates. Wa din his Joy dong. Haim day sa Joy, tita. Wato bago to siya siyang amiga. Mau ba, tita? Ipalihog na ako ang hatag ng buwak o chocolates ni Joy, tita. Sige dong. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga, pag-ari ni mo sa amo, naamil ako sa akong mga amiga. Okay ra, Joy. Onya, nadawat mo ang akong gibiling nga buwak o chocolates? Oo, Chris. Salamat di ato, ha? Ikaw, good. Joy, ugma ba? Domingo man. Unimba ta? Sige. Ako lang nga anahon sa inyo. Sige. Pagpaabot ko ni mo. Uwa din si Joy, tita? Wa man dong. Hain di siya, tita. Naaman to'y nanawag niya, iya ko tong amiga, musimba ko no sila. Unsa? Nga naman di ay nagsabot mo? Muani ka? Nagsabot mo kung gabi, tita, na manimba mi og ako siyang anhiyon din sa inyo. Na nakailis man dayon to, pagpanawag siyang amiga, nilakaw man dayon.
kay klaro ikasabot eh. Sorry, no good. Maayo gud kayo na itong sabot ko na manimbat ah. Yan, di kuyog na hinuon kasi mga amiga. Ready naman ko ato. Unya, kaya pa man ka maabot. Mao to magpanawag sa kong amiga ni Kuya, galang ko niya. Kay, padung man sa tiyan mo simba. Sorry kaayo ha, Chris. Okay ra. Kila ay may ko din sa amo eh. Di so ko na muad to silang Joy eh. Kasi tuwa na sa to yung amiga. May pag muad to ko silang dudo. Anong malingaw ko? Oh, Chris? Niyam lagi ka? Laay ko sa bahay eh. Mga gisuroy ka din sa inyo. Nga rin, may lakaw ka? Ha? Kuwan, man hinuon. Bay, unsa mo ka bay? Anong marag ka kuyawan? Ha? Uy, kuyawan, sure. Kautar ko akong likod. Katul kaayo. Joy? Chris? Nganong niyam ko silang dudo? Aha? Kuan? Kadit. O sa dong akong nadungog? Be? Nagbe ka ni Dudo? Oo. Si Buti pa sa buti ni Bay. Bay, sorry kay Bay ha. Uyab mo ni Joy. Unsa? Joy? Unsa ko ni? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahigugman ni mo. Unsa? Kung mao na, dili di imong amigang permi nimong ikakuyog. Si Dudo na eh. Chris. Kaya malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako. Huwag magkasilawat mi sa daghang mga butang. Bay. Pasaylo alang ko bay ha. Ang tinuod bitaw bay, dugay na kay kong ganahan ni Joy. Nangitalig ko saktong panahon bay nga masulti na pa rin nga akong gibati. Ug parehas din sad mi og gibati bay. Hinaot bay nga makasabot ka na ako bay. Usbon ako, Chris. Sorry. Pangita na lang og lain nga tinuod nga nahigugman ni mo. Sa pag-uusap natin, halos walang kasi kami dyan sa puso mo. Wa ko magdahom, nga akong uyab, maadto pa dahil sa suod na kong higala. Sakit man, pero kinahanglan nga akong dawaton. Kaninyo, Dudo o Joy, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong relasyon. Di nilang gutom. Daghang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan taagi ni Chris nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga dikuhan nangako ka sa ibalang tinupat. Kagyut lang. Hi, Gaw. Uy, Gaw, Karel. Ikaw man di ini. Dali, dayon. Lingkod, Gaw. Mayo kay nasa aga din sa bay. Unsa mang hangina nga nasuroy man ka dinhi. Ay, galaay lang ko sa bahay ko, Blessy. Wala kay magsuroy-suroy. Na, pulaan akong suri-suroy, uy. Para lang malingaw. Kalawang ko dato. Ay, kay baon ako nimo. Wa pa ginanawa si mo nahunagaw. Kalimti na to siya, oy. Ako naman ang gibuhat ka. Wa naman ko magkunahuna niya. Usahay lang ba? Magkapagmutana lang ko sa akong kaugalingon. Usa may saan ako din sa kalibutan nga naingon man ko ini. Wa gyud swerte sa gugma. Tarong man unta ko nga pagkababae. Nagtarong man unta ko sa akong kinabuhi. Pero nganong wa man ko'y kalipay sa gugma. Ay, pasag din ang gugma-gugma diha, Gaw, eh. Ayaw na hunahuna, Maabutan lagi na nimo sa hustong panahon. Ayaw lang pugsagod. Kay madagma rasad ka, ana. Ang maayo ni mo hunahunaon karon, mo focus ka sa pagbuhi sa imong anak.
Mao ba? Dinhiday si Karil kagani ha? Uy, lagi. Naghisgot na sad mi sa iyang mga heartaches. Hahay, bayhan na. Pagka-emosyonal na lang yun. Ay, natural naman sa nama ba? Nasakitan na yun siguro na siya. Maong dili sa yun alang niya nga makalimtan ang nitabo sa kinabuhi. Ay, nalanas Karil, oy. Ingna siya nga moabot ra ang tao nga gitaganas Ginoo para niya. Magpaabot lang ko siya gon. Ay, animal sad kayo tong amahan sa iyang anak, eh. Nagbisyo man. Karil, mayo kay nianhigay ka sabay. Unsa man di ay, birthday ko sa inyong one and only son. Hain naman tuwa akong pagumangkon gaw. Ay, tuwa sa Teres Gaw, kauban sa iyang mga classmates. Mao ba? O, niya na lang ko mo great, oy. Uy, nanuwag na si Part Edward. Hello, Part! Asa naman ka? Oh, mo ba? Si Patay, gano'n, Part. Uy. Sige. Okay, Part. Okay. Okay na. Okay. Maghuwat lang ko naman doon eh. Enjoy lang diha. Unsa man kunyo pa? Ay, yala sa kuno itong humanon to yung date. Dayon, human yung mahato ng babae, muanhi na siya. Kukdunon yung chicks tawhana ra. Kato na sa na inyong amigo nga pang chicks. Kuya, wag anak niya sa? Bisakin sa manlay chicks. Curious na noon kaya ko anak niya da. Gusto na ginoon ko makakita kung unsa gina siya kagwapo. Kay dagan magkahang babae nga mao'y mag-una-una anak niya. Tan-aw, tagkapasar ba siya sa akong taste? Doon na rin yun yung panahon nga magkakita mo. Nga mag-abot mo. Kaya si mo naabot kagabi Part. Ay, niuli lang hinong Karil. Karil? Kinsang Karil Part ba? Igagaw kong blisi god. Kita na kaniya sa una eh. Wala mo magkaila-ila na niya. Nagutuwa to ni mo. Kay gusto ko na siyang makikita ni mo. Nakuryoso ko na siya kung unsa yung kakagwapo kay hambugirom ko na kay ka nga daghan og chicks. Mao ba? Gihatod pagki ko nimo dinis gawas-gaw, uy. Aho niya, di lang ko magdugay ha. Sige, Gaw. Manamang ka sulti si Mama. Hinay sa pag-uli, ha? Uy, Edward! Niya man lagi ka sa kawas. Hi, Blessy. Ito nga lang kalit, May. Milagro, kay nasuroy din eh. Wa siguro ila agron. Uy, ila-ila day mo, Edward. Akong cousin, si Karil. At last, nag-abot na gid mo. Hi, Karil. Hi. Mo ni say Edward Karil. Katong pang chicks? Ha? Di, uy. Kabuutan ako, ha? Di ba, Part? Katawa ram noon ni siya. Laban niya ko, Part. In fairness, naagit kay naong. Lain na kaugwa ko'y naong, no? Di ka mo managan? Managan yun ang mga chicks ni Mus kahadlok. Part, papalit og snacks. Na kay masugo di ha? Mo excuse na ko ha, mo pauli na ko. Ayaw niya lang taot-taot Karil. Nagpapalit man og snack si Part Edward. Ha? Bitaw, Gaw. Ako na lang itawag ni Tia nga malangan ka kadali. Ako na lang mananghit. Sige. Gaw, kumusta naman? Nanawag ni mo si Edward? Ha? Nga naman hawag man. Usap-asad, wa man siya number na ako. Mo, husto ka Karil. Ikaw gid man o. Abi man gawin ako naghinatagay na mo og number. Pila na mo kahigayon niya, nag-abot mo din sa amo. Unya tan-aw na ako, nagsikit-sikit man to sa Edward ni mo, Gaw. Wa taon ka, uy. Abi kay nagtapad man mi, sikit-sikit na di ay. Usap-asad, dili sad ko niya, uy. Dili kasalikan. Recorded by Radio Mo TV. Maayo ra sad uy nga wa siya magtawag-tawag nimo. Kay di sa ko gusto nga iya kang i-appeal sa line up siyang girls, no? Di gid pwede. Kami gyud mag-away. Magtarong lang gid siya. Way unayay, no? Unsam taong ka maoy? Ikaw no hugaw kay kagunahon na. Daotan na lang kay si mong pagtuo si Edward. Maldito tod siya, daghan og chicks. Pero manggiluyon biya kay nas Part Edward. Manggitagos mga pobre. Dili daw.
Unsa man nga nawag? Number man ang i-appear. Hello? Hi, si Edward ni. Edward? Ikaw ni? Unsa man tay ato? Nanawag lagi ka? If okay lang nimo ba, mag-invite ko nimo og dinner tonight. A sort of date. Ha? If di lang ka busy. Kung di pud ka available tonight, next time na lang. No. It's okay. What time and where? Okay ra ka? Usarap ito na ka, butili nga beer imong giinom. Manaman sa taog kaon. Ano nanta sa auto maglingkod-lingkod ha? Okay ra. Murag napag-uhan lang ko. Nalipong ko kamay. Gamay ra noon. Dukay-dukay naman sa ko nga wa makainom og beer. Mao ba? Edward, nganong nitutukman ka na ako? Edward? Ubo ni Bi. Ano niyo naman ka? Di ka gusto? Yes. Dili ko. I'm sorry. Dili ko gusto nga ipadayon nimo ang gusto nimo paton. Dili ko gusto nga doon ay mahitabo na to. I'm sorry. Karel. O sa part? Mau na inahitabo? Shhh! Inaay ng tingog mo, Bart. Makadungog si Blessy. Unya, Bart. Sabi-sunod ka nito, buha? Abi na kong badana to, Bart. Nihunong mo siya kalit. Ha? Iya kong gipakdang. Ako sad. Nihunong nalasad ko. Wala ko ni padayon. Uy. Abi mo, Bart. Lahi siya sa ubong babae, Bart. Lain pa to. Wa na. Mao pa'y mamugos. Salamat kay niuban ka na ko ron. Asa man ita? Ato to sa amo. Ha? Edward, dili lang ko musod sa imong kwarto. Dali na, sud na. Wala lagi tao din eh. Wa din sila si Mami. Tuwa man sila sa Manila. Ako rang usa din karon. Dali na. Edward. Karel. Doon na ninahitabo niyo, Bart. Nagdagday ni Muskaril. Bart, ako bigay kuyawan ni Bart. Uy, patay ko ng blisi. Daan na bitang nagsabot, Bart, ha nga. Ayaw yun kung pananglit. Ayaw ka bala ka, Part. Di may tabo nga binuangan ako si Karel. Mahal na ako siya, Part. Sa? Bart, nga ba kung masayop sa kung nadungog, Bart? Mahal ni Muskaril? Oo, Part. Oo na. Gani, na-challenge mo ko niya, Part. Na-feel good na ako nga, nadasya siyang gibati. Mga nisugot siya nga, doon ay may tabo na matong gabi una. Pero, nihilak siya pagkahuman. Ug gihatod ako siya sa ila. Wa siya tingog-tingog. Karel? Nganong niaman ka? Nganong niani man ka sabay? Tungkol kay, wa naman kapakita na ako. Ginasad ka mo reply na ako. Ug tawagan ti ka, di na ka matubag. Nga naman, Karel. Pasakay na lang sa ako, Edward. Gusto lang kong magpuyo nga marinahon uban sa akong anak. Kaya naman di eh. Nakasamok ko sa inyong pagpuyo. Sa karon wa pa. Pero sa umaabot, ug dili ko maglikay nimo mahitabo ang akong gikahadlokan. Nahadlo ka nga mabati ka gugmad rin ako, mo ba? Maong maglikay ka na ako. Kaya wa kay salig na ako. Nagtuog ang binuangan lang tika. Pasakitan lang tika. Edward. Nahibaw na ko sa rason, Karel. Isultihan ko importante sa tanan. Nahibaw na ko si mong kagahapon. Mong ingon anak ka kalihay nga mahikog ba pag-usap. Lihay kay ka sa mga lalaki. Huwag di na mo tuog busalig dayon. Kaya di ka gusto nga masakitan pag-usap. Oo, tinuod na. Ang kuno na ako. Gusto kong mulikay nimo kay nahug na ang akong pagpati nimo. Dugay ng panahon nga wa na ko mabati unta ini, Edward. Pero ambot og ngano. Og
gusto nga magpadayon kini. Labi na sa akong nahibaw-an mo nga daghan ka og babae. Ug kuli kayong makagusto og mahigugma og babae. Nga imo lang tilawan og pagkahuman, wa na. Diha ra kutob. Sama sa nahitabo nato. Ang kuno na akong nasayop ko atong higayuna. Wa ko katubong sa akong gipati. Pero, wa ko magmahay kay mahal man tika. Pero nahibaw ko nga dito lang tukutob. Gidawat ko ng akong laing kapakyasan. Ang lain akong sayop. Wa ka masayop ka rin. Tuod kay mahal sa tika. Oh, mibati og ugma nimo. Wa ko masayod kung ngano ug unsa hinungdan. Basta kay sa kalit lang mibati kog tinuod og ugma sa usa ka babae. Nga mao ikaw ka rin. I love you so much. Please, uuwi ko. Edward. Nalipay kay ko. Ingon man ang akong asawa nga si Blessy sa nahitabo nila ni Part Edward ug Karil. Tungod kay wa gyud magdahom. Nga mao kadto ang mahitabo nilang duha. Nga nagkaabot gyud sila og nagsama nga mibati og gugma sa usag usa. Sawa lang damha nga pangitabo. Labi na gyud ako suod nga higala. Nga sa katapusan, mibati ra gyud og tinuod nga gugma. Ug nagtarong na gyud siya uban ni Karil. Ug gidawat niya ang anak nini. Malipayon sila silang relasyon. Ug hangtod karon, sila lang gihapon. Dingin lang ko to, dagang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kito mga hikalang sa watampo ni Randy, nga taga Lapu-Lapu City, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in my world that's full of strangers. Ang mga kaagigibata ni Dua sa radyo ni Ingriding Ingvertorazo o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tell me the light. I never thought that you would be the one. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Leaves. Why can't you see? Recorded by Radio Mo TV. Bye. Oh. Hoy! Sam ka di, oy. Wala mo gugag. Wa sa imong kagalingon gud. Unsa ka? Kulbaan mo ko ba? Kulbaan ka. Akong gitiksan si Kara nga. Magkita mo yun niya. Sa practice atong graduation. Kaya mag-istorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kaniya bay? Ha? Manguyab na ako? Oo, Kara. Hapit na ba itong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige? Isugot ako nimo? Tony. Uyab na ta. Yes! Maudeng inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Tori, ma. Kung sorry mo si Kuya Albert di ka sa US. Tama mo kasi sa graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Ila ka adlaw naman tong wasan mo kontak. Wa palibak ay. Hello dong Albert, kumusta bang kadiha nak? Kinsa ni? Unsay wa na? Ha? Mama, saan dito mo, ha? Ambil ang cellphone mo, Bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? So, sir,
Ako may nagkapulit sa cellphone sa Migsoon sa niyang nadisgrasya siya. O, dito na rival na ang imong suon, sir. Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko magdawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka balaka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation bay. Apit na gid. Di naman hinuog kong ginahang paso ba? Uy, nga naman. Hindi ka mo paso. Ha? Tan ano mo? Malipay kayo mo magawa nga na. Hindi ka mo paso. Bay. Usa pa sa bay, si Kara. Nakabantera ba nga cold kay ka? O may ubus to ni mo bay. Bay, pakikistorya ito bay. Gisultian di kasi mo amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na gid ko nimo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidada karon pero mura mo ko nimo gitukmod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Natagbaw mo kung akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Mura mo ko'y matabang nimo. Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa nimo. Kara. Nak, gawas na si mong parto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wapil ka nang mo-celebrate. Pada si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Kara lang. Di sana ko siya mapungan. Ako mismo. Nahibaw ko nga. Wa ko sa kong kagalingon. Kumusta naman ka bay? Okay ako bay. May noon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Isa man. Nakita ng Kara kay kaugan, Mr. Baho. May uyab ng desir. Mau ba? Sige na bay. Pero nga okay na ko. Kung may bago kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawiun ako si Kara bay. Recorded by Radio Mo TV. So na ko nga, maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog flying chance. Sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa kong uyab. Kaya hantod ka ron. Ikaw gyapon ang akong love, Tony. So, nga nang mo balipad man ko nga gimingaw namang kaayo ko nimo. Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman kay kumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan na kong makita, inig katok. O niya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kaya gusto na ko nga naanatay ka galing mong pamilya. Sige. Babe. Wala man gihapon, babe, eh. Negative man gihapon. Siguro di sa tahatagan ka ron. Pero nahibaw ko nga atagan na gano'n niya upon. Ano sa apaman? Kung malisod ako panganak? Oo. Dili na ako makapaabot sa butang nga way ka siguro, Anthony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. Babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Buwag na ta.
Sayo na rin yung makabuwag ni mo ba yoy? Lagi. Sam ng bayana. Ako, andam kong magpaabot kung kanus ami hatagan o ganak. Pero, sige. Ako bay, nagduda gigo na bay. Nga nagbinuang na sa nimo. No? Sapagkat tinuod lang, pila pagkano yung kasimana, buwag, ha? Pero naalam din siya laing uyab. Unsa? Oo! Rangkahin na siya. Nga nung sige mo sa pasakit ni mo eh. Niya man, move on na. Huwag ayaw na siya, balik pa bay. Maori ka na yung tuyo mong nakikita ka na ko din sa motel? Oo. Kay, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Tony, I miss you. Ay, ambot lang gini mo bay. Nung magsige magkagpadaan ang bayanay. Nga, nagbalik na mo. Boy, nabi siya uyab. Kita-kita rin. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ang inyong gibuhat, bay. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkod ang bata. Unsa may... Huwag yan mo uyab. Huwag magbalik ka. Mahal pa ko ni mo, diba? Huwag mo ay dugay na natong gipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, ang saon man ni nato. Wala may kata sa diaper si Inday. Mau ba? Sige lang, mangita ko pagi, babe. Yung lagi kwarta? Oo, bro. Almost kami. Ako ay kapahuwa ba mo? Pero kay tabang mo pala na kwarta ka. Ha? Oo, unsa ba? Maligyan ka. Dagko ka kita. Huwag di ka makalusyon-lusyon ba na? Tuloy ko kung saan pagsukot. Kadaghan ka na yung mong ipamalit, babe. Oo. Kuan, kanang nakasadli mo ko niya. Ako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. O para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe! Niyan ako! Abot ako! Oh! Babe! Naaramday ka din sa kusina. Nagkilaklagi ka. Sultihi ko sa tinuod, Tony. Namaligya kag drugs. Diin ka na... Sultihi ko! Oh! Kaya rin mahatag na ko ang tanan ninyo panginahanglan. Di ka pa igong ako sweldo. Mong kinahanglan kong musod yan ibutang. Pwede naman ko nutang trabaho ko. Ay, gihapon to pa igo, babe. Naning kamot ako na makaprovide ninyo. Kaya mahal ko nga. Mawuha mo na ako. Samot mi mawuha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili yung anak ko sa iyo nga mabiya. Delikado. Kung mauna, kami mo biya. Okay, sige. Panghipo sa mga gamit kay mamalhin ta. Balag magsugod at balik. Balag magalisod-isod ta. Di lang mo mawa na ako. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta masunog mga binuang. Sorry, babe. Basta dili ko ninyo biyahan. Kaya nila to. I can think of all the times you told me not to touch the light. Tungod sa sayot akong desisyon,
naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa ulo. O nakaya naman sa namo kay nakatrabaho naman sa sikara. Basta walay biyay, kaya rigid na mo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagsagading akong tampong. More power, Artman. Recorded by Radio Mo TV. Kita mga higalan, kaagi ni Tony na taga Cebu City apan kasamtangan nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the boughs of trees. Ang maong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Kain ug ubos sa direksyon ni Presi